Butagon pa ni siya. Butagon pa siya. May i-short sa sulod. Butagon pa ni. Nanay siya i-short sa sulod. Wala naman ako. Mga mahal po ng pangayo kay kaduan mo sa trabaho. Lagi daw. Ito yung Google. Sir, ang kanang Google account, sir, pwede na siya ma-erase. Kaya wala naman ko gagamit. Kaya tuan naman sa bukid nun ang gahimo-himo na sa Ma-erase Google. yun siya. Ma-erase gid siya. O sige, i-erase na lang na sir. Kaya wala naman sa gagamit na ako ang isuuntuan naman sa bukid nun. Na ang iya mang Google ana mo yan, yang gibutang ka na sa Play Store man na mabutang sir no. Oo. Pila lang rin na sir. Pila po ninyong mga ingani sir na yung haom ana. Oh, naba kada. Kuan man ni. Y7 Y6 man eh. Ay naagi kani siya sir. dili siya mao. Ah, dili ay pro man siya. Karon lang. Da ang inyong kuan kanang protector tagpila. Kuan 120. Ako ana na siyang kuan. Ako nang gilang tatay protector anak kay pan. Dali. Ang charger bitaw niya pang kay kuan kan dugunon. Duway kay kapul. Nanawa gabi i-charge isa ka gabi. Unsa ka nagpauli alauna. Wa man gani siguro na napuno. Can't remember. And I swear. Ala si Ate Nining wandi ay. Ate nga siguro kumano ba sa Ate Nining? Pero murag dili siguro mo ako una-una pa. Pagtawag ni mo di mo na ikot Ate Nining gidi ay. Usap ng kuri na sila. Sina makaila. Sino may lang? Kumusta naman kate daga nakikakwarta karon ba? Kaya nakakaon. Bagay na po. Naana day ka ay nabalhin naman di ay. Usap na lang. Gani daw wala na ko kantoon sa CR. Ko na mag CR diri oy. Gani. Lagi da. Hinlo na nun kay Ti. Hinlo na kayo. Oo. Nagpakuan me sa among cellphone kay himo ang password adtong among lalaki. Oh, na di nagka-open. Kay tungod sa iyang sige gyud dula, gisumhan na siguro sa pagdula, naghilabot siya sa uban. Kaya lang ko pagtuplong ko na unsa naman ni ang di naman ni ang ka-open na. So man ako nahilabti ma. Bantay ka lang. Wala hilabti gid lagi. Unsay mong gituplok ana sa katurang E. Katurang E. Mga bata. Wala si Wala yan nga. Pagitaan pa. Unsa na nga Samsung pang maurang mao ang battery sa Samsung nga katubang ate.
lapad siya. Asa? Kanang sa battery na ang kanang Samsung. Ay battery lagi na siya. Depende. Daghang may klase nga Sa Samsung. G2 mo na siya ng G2. Dili mao. Mong note lang kog G2. Ah. Wala akong mas. Nasaan? Gawin ko sa kanahal. Wala na siya. Lupok ka sa Ya, sama gini Ala, pasang. it's okay. Hindi ko na gilitan ako kayo ng sapatos. Wala, kasi okay sa sapatos na ito. Di ba, isuot sa baratuhod. Tapos tiba na sa kayo. Nangaybag sa suki diha. Dagko na kayo ba sa pagkikita ng animal. Langon din siya lagi ka lagi. Balin-balin naman gud na siya. Ano may banda dito? Dati kasi yung kulingkod. Guling-guling ka ra. Basta. Ay, ba, di ko choke na. Sama niya. Chuki magito kita mo Pagkado ko pa choke, man. Nangaybag sa chuki na maraming chuki sa adito. Bisya. Unsa kanang imong anak nga password, mga letters or mga number, unsa? O jud ko na. Sorry, sagol. Aber ito. Ang imbot na. Number o kuhan. 20 ra Ano ba? ka lahat man ito. Ha? 20 ra ba ka buok? Ang iyang Quran. Bigyan tayo. Tuklok.
Siya na lang Huawei kay Dugay malubat. Lagi, kana, dugay na siya kalubat. Sa Huawei. Dugay gid siya kalubat. May paan ka na siya. Basta na sa ibo niya sir ba? Ay sa ibar ko yung cover sir. Ha? Kapulas ba Yung di cover ay? ano yung kan? Oh, kanang dana ba siya yung kan? Ang sama. Dahil isan to siya sinda pa. Casing naman. Yung casing. Hindi man siya ko. Ah, pwede naman itong kan. Kana kinani lugar pa itong ilisdan. Na may lag may sipo. Ay, may ilisdan Wala ba man din na nagbigay. ginana. Sir, dili man sir no? Hmm. Ay ko pa rin. Dili man sir no. Medyo pareha man na datong upo. Ni katong unay ba? Unay gyud sa ato adi gihapon ang ilisdan. Unay ba ya? Gihapon na siya. Kuan na lang gid ang iyang kuan na. Iya bayan ako anong niyulog ma. Makahibalo lagi ko ma. Kung sa'yo tuklokon dahil ito ma. Hirap pagpabangbuan mo dyan.